Hello, this is the new ABS-CBN TVplus Go. Mauni ang portable version sa ABS-CBN Digital Box. Ang retail price niya is $799. Pero unfortunately, di pa ni siya available diri sa Cebu. So, mauni ang packaging sa TV Plus. Mauni ang tubangan. Ang ihang luyo, dunay instruction. So minimum requirements mga higala para mo function is at least ang imuhang Android version should be 5.0 and higher. At least doon na kay 1 GB na RAM. O niya, ang iyang connection is micro USB ug on the go. Niya, at least dual core imong processor or higher for this device to be able to function properly. Now what you get is ang pangutan na dayon unsa man nga mga channels sa makuha ni. Ang mga channels is the same channels nga makuha nimo sa katong regular nga ABS-CBN TVplus. So atong ablihan ang TV Plus. Before anak mo ni ang papel. Atong ablihan ang sulod. So diri sa sulod na ay mga further na instructions. So diri sa Cebu, okay diri sa Cebu kay available man atong digital transmission sa Cebu. Napali usaw na kumasod niya. Mao ni ang iyang warranty information. Okay, apa nang ipadaplin. So let's try to open the product. So mo ni iyang USB dongle. This is made of plastic. Mo ni iyang tumoy micro USB. Kunya ang iyang luyo. Nagala. Mo ni iyang antenna, murag ballpen. Kani siya pang bitay. So atong ablihan, all it to do is to open this. Okay. Kunya kaning pikas and imo ni siyang i-pull. Silbi ni siya nimo nga antena. Kunya imo ni siyang pasok diri na pasok nimo dayon fold so mo ni ang dating. Okay? So kuha ang imong Android phone. Ako am using Samsung. O niya adto ka sa Play Store. O niya i-download ang TV Plus to Go nga. So ako naman yung i-download daan. So mo ni siya, imo ni siya i-download. So ako naman siyang i-download daan. So nanadiri ang iyang icon. Before na ko i-open is ipasok na ko ang kaning dongle diri sa iyang micro USB slot. So mo ni prompt kaniya atong huwaton. So nag-load pa siya. Naraba ko sa kwarto ay doon na ba'y daghang channels nga makuha. Tapos nun, pinagpatuloy mo pag-aaral. So mao ni ABS-CBN channel 3. So yung switch kag channel nara mga channels diri channel selector sa kilid. Sa pangarap niyang So alita sa sports and action nga channel. So switch tagline channel at ta sa Cinemo. Aning Cinemo nga channel. Switch sa tagline channel. Arita sa Yay. Oy, sign off naman ng Yay alas 11 man ang Yay mag-sign off sa gabi. Nya karon kay alas 12 pasado naman arita sa Knowledge channel.
Sign off na po ng knowledge channel. So adto ta sa DZMM Teleradyo. So mo ni siya. Pwede po mo ma-adjust ang iyang aspect ratio. Gusto ka og gamay nga screen, pwede po nimo siya kanang katong full screen gyud palang tagline channel. Ang uban nga mga channels, uban nga mga stations nga nag digital broadcast, makuha na po ang ilang mga channels ha. Atong suwayan ni kaning GMA. Okay. Hinay lang mo load ang so mao na yung GMA. Pwede naman yung full screen. Balhin tagline channel. Arita sa Movie Central. Morning Movie Central nga channel. So basically, all the channels nga makuha nimo sa katong regular ABS-CBN TVplus, makuha nimo diri sa ABS-CBN TVplus Go. So, nindot kini kada bitang magbiyahe ka, pero just make sure nga kung magbiyahe ka, dili ikaw mo nag-drive sa inyong private nga sakyanan. Kaya lisod ka madisgrasya ka. Nindot na kini siya. Tapos Jeepney TV. So mo ni siya ang ABS-CBN TVplus Go nga atong gi-review mga higala. Kung balikon, ang retail price niya is 799 pesos. So thank you for watching.